Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan and welcome again sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas atong kining kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tingihimo sa ato ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa lawas, ang mga produktong 100% herbal, why side effects, why overdose, ang tumong tuyog tumong mao lamang ang pagtabang sa atong maayong kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, and of course ang ato ang Haplas, ang SED Liniment Oil. And ang ato pong nindutan kay nga kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. Nindutan kay na siya kay makatabang sa mga bisan unsang matang sa mga problema sa panglawas ug mas sayo na nato karon nga ma-absorb, no, or makuha ang gahom sa panyawan nga tanom. Pinaagi ni atong talagsaong klase sa kape nga napamatud-an nga maayo kaayo sa pagtabang sa atong maayong lawas. And of course, ang ato ang mga sabon ni galang igsoon dili nato kalimtan ng SED Celebrity Beauty Soap o SED Celebrity Kojic Soap. Mga sabon kini sa SED Marketing nga napamatud-an nga daghan kay gikatanya nga kaayuhan sa atong mga kalawasan. Sa mga kaigsunan nato na karon nga kanunay pang naghambin og problema sa lawas ni Manny kanunay nga dunay pagtabang ang atong mga produktong herbal sa SED Marketing. Sama sa nandan, ani na pod kining atong Partners Health nga maghatag og tabang kanato para sa mas maayong kalawasan. Si Sir John, maayong adlaw di kanimo. Yes, may adlaw ni mo Sir Rick, no? Tara na ito mga ating paminaw. Kumusta ka mo? Paglag ko gamay. Sa atong mga kaigsunan diya karon nga naghambin pa og mga problema sa lawas ni Manny kanunay nga makatabang og dako kining atong mga produktong herbal sa SED Marketing. Gumikan kay mao kini ang mga produktong herbal gayud nga adunay 100% nga pagtabang gumikan sa gahom sa panyawan nga tanom. Bueno, karong adlaw Sir John, pag-isgutan nato kining ginatawag nato nga creatinine, no? Unsa man ning creatinine, nganong naaman ni siya o nganong kung kita adunay creatinine, delikado ang ato ang kidney. No, so isgutan nato ni karon Sir John. Ang creatinine matod pa nila mga igalo isuon sa kanika waste products ato ang mga muscles, no. Kung kani atong mga lawas, naman ni siya mga muscles, and kani atong mga muscles nga produce pud ni siya og mga waste or kanang mga makadaot or kanang wala na gigamit ba, kanang nagamit na, no. So kaning creatinine mo ni siya ang waste product sa ato ang mga muscles nga gi-breakdown sa mga compounds called creatinine, which is used for energy. Alang sa healthy kidney, ang healthy kidney nag-filter og creatinine from the blood and it removes through the urine. Kung ginatangtang niya ang sobra nga creatinine, no, sa ato ang lawas, so ginapagawas niya pinaagi sa ihi. And elevated levels sa blood suggest decreased kidney function. So meaning to say, kung taas ang creatinine Sir John sa atong lawas, nga dili na niya mapagawas ang pinaagi sa natural niya pamaagi sama sa pagpangihi, magpondo ni siya sa ato ang or mag-decrease ni siya sa function sa ato ang mga kidney. So delikado po dahil, no, ang maong matang sa problema sa kalawasan. Sir John, isguti ko og unsa may mga kasagara gyud hinungdan nganong adunay taas nga creatinine ang usa ka tawo. Is it about the red meats, sama sa mga protina nga makuha nato pinagi sa mga red meats, o guban pang mga factors para mapataas ang ato ang ginatawag nga creatinine? Sir John, go ahead. Kana, no? Una, ang creatinine is a byproduct of the protein. So, anything na gina-intake nato, ginagamit na siya para sa pag-repair sa atong mga muscles. Kay ang muscles ang pinakadako, no, nga para gusto ba na nanginahanglan, no, sa protina tungod kay sa everyday niya na wear and tear, kinahanglan siya og repair. Pero kung sa rason, sir, no, kung adunay taas nga creatinine, ang pagsaka sa creatinine din na sa ato ang bloodstream, determinant na siya sa na aduna na day kadaot din sa imong kidneys. Actually, dili maguna ang kidney ay
pag-una ang kadaot sa kidney ay ang pagsaka sa creatinine. Kay normally ang creatinine ginapagawas nato siya, no, pinaagi sa tong ihi, no. So tungod kay ma-filter manggod sa kidney ang crea, no, niya ipagawas niya sa ihi. If madaot ang tig-filter, asa man siya padulong. So ang mahitabo, maipon siya sa atong dugo. And every day, siyempre no, ang atong mga muscles sige pagawas og waste, sige pagawas og creatinine. So asa man na siya padulong, diya lang siya maglutaw-lutaw sa ato ang kaugatan, no, mula sa ato ang dugo. And tungod kay waste man ang creatinine, no, mo na makakos ni siya og mga uban pang mga kadaot sama sa kay tungod kay maraman ni siya ammonia, no, nga makalusot din na ano sa tuang brain, no. So mo nang usahay pag adunay pagsaka sa creatinine, natay makita nga sintomas sama sa pagsalimuang, no. So murag ka nang di na siya kahinumdom, na disorientation o incoherence. So kana siya, no, mo na siya sir Rick ang presentation sa creatinine. Pag once nga makita nimo na yung ka nga agi pa laboratory ko sa doktor, onya pagtanaw niya taas kay creatinine, ang yaha na is determinant ang pagsaka sa creatinine din sa kadaot sa kidney. So makaingon siya, maka-roll out siya, ay marag nagkadaot ang imong kidney. Anak siya sir Rick. Og matud ba nila sir kung ang kidney nato maguba na ang usa sa mga pinakalabing delikado or shall we say risky no nga procedure is kanang dialysis nga diin Yes. kibali machine na ang mopuli sa imuhang mga kidneys. Yes. Inana kadako ang trabaho sa atong kidney mga igalagigsoon nga importante kay ni siya nga parte sa atong lawas kay naga-filter man kini siya sa mga waste products nato sa atong lawas. Now kung pananglitan ka ng atong kidney duha man ginakabok og maguba na muna ginaingon nga delikado kayo surgeon gumikan kay posible nga pinaagi niini no magdialysis na inon kita nga kung kay balo mo sa dialysis nga buslutan ng ato ang parte sa atong lawas, then dito iagi ang atong dugo, i-filter siya sa machine, then ibalik na pud. Matud para ba nila surgeon ang pagkuha sa dugo murag dili ra kay na hago or wala kay medyo okay rang feeling ba, pero kanang pagbalik na dayon sa dugo nga gikan na siya sa machine, diyan na dayon ang murag sulabihan nga kakapoy ka kutas, no, daghan na din kay kang mabati nga dili maayo gumikan kay mo lagi na guba na ang kidney nimo. And speaking of kidney ra ba surgeon, ang usara bagid sa mga delikado nini kani mga diabetic patients nato kay pinaagi sa taas nga sugar, pwedeng gubon ang ginatawag natong kidney, and once maguba na atong kidney diha na dayon mo taas ang atong creatinine. May gali surgeon no kay adunay pagtubag ang SED Marketing, pinaagi ni nga atong SED Cogon Herbal Capsule. Ang SED Cogon naga-filter ni siya or naga-tabang kini siya sa atong filter sa lawas kini nga atong kidney, pinagi sa pagpahimsog nini, pagtangtang sa mga guba or kanang mga nakadaot nini. Murang nindutan kayo ang tuang Cogon or SED Cogon Herbal Capsule nga i-maintain para maprotektahan nato kining atong mga kidneys. Right, Sir John? Tama to Sir Rick, no. Murag sakyanan ba nga kani ato mga filters, no, maayo kay tamo alaga og sakyanan. So importante gid kayo nga alagaan sab nato ang ato mga filters sa lawas sama ning kidney, no. Ang pangit lang is walay replacement dili para sa sakyanan nga pwede rang pulihan, no, kada PMS. Atong lawas murag walay lain puli, no. So mo na kinahanglan gyud nga mo-maintain gyud ta sa atong mga produkto sa SED Marketing tungod kay more gyud nay makatabang din na, no, sa nga mapalig-on ang atong mga kidneys. Bueno, Sir John, salamat sa kay gayunan again nga nagkauban kita og hinauton ta nga kini atong mga listeners nakaangko na sa panibag-o na pud nga mga kahibalo. Yes, salamat kay Sir Rick, no, sa another chance po. Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay na itong programa. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga dunay mga ginapanghambin pa nga mga problema sa lawas ni Manny Kanunay nga makatabang og dako ang mga produktong herbal sa SED Marketing. 100% walay side effects, walay overdose, purong natural, and of course gikan mismo sa kinaiyahan. Mga produktong napamatud-an nga makatabang gyud og dako sa mas maayo natong kalawasan. SED Marketing Products, tatak magaling. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Cogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix,
ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap ug yawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.